Morning guys, kanta og sugba may udto sa yung tanan. Nga tag sugba. Iwason ako. Para sa mga mahadlok sa coronavirus, kaon na mo og todo para di mo masakit. Lanlanon ako ng isda, sugba. Nami ang sugba isda. Yan na lang natuyo. Ay, kuway kanon-kanon. Ingat sa mga naay mga kuan, mga bukog. O naay mga bukog. Sa ano kanta niya. Sugbang isda. Ito kaong paghalang. Lano na to. Paasa ta. Sugbang isda. Bukog. Ang kago na to ni kayang sobraan ni sa ering. Muna dahil guys, hurot na tuyo. Hurot na no, para na ni sa iring. So daghang salamat kung kamo po naniudto mo diha, ayo mo pagbusog mo para para di mo matakdan sa coronavirus. Okay, just relax and stay at home. Goodbye. Okay kayo.